Si Maritis, malipayon kay Martis. Si Ayaw! Maritis. Uy! Mare! Ay, Marisol! Ay, pinta na kang amiga ng kasagwasol-sol! Ay! Marisol, kagwapa ni mo, Marisol. Uy! Kasayo ni mo nagbungga na makakagat. Ikaw, sige, gwapa kay ka. Uy! Sa may litis, Marites. Uy, alitis ka ron? Uy, daghan di ko litis. Sa may litis ka rin. Sikuan ba ka ng... Di mo nito tinuod ang kuhan ni kuhan? Sa? Ato kuhan ni kuhan, God! Hindi ka tinuon. Nga na, di na pangana, God. Kaya buanga lagi. Katong siningan naman, nakautang mo na kuhan. Unsa? Nakautang, TV na ko kayo na si butang na sa bilang. Ay, nangutang to. Nagpakitang tao na to mangutang. Pero wala ka kabayan. Kiutang at chorizo. Chorizo, kiutang! Na! Duha kasi na wala kang bayan. Diyos ko. So, may mga kuhan na to ng mga chismis na to. Ikaw, kaya kusog mo dyan ka masulsul, daga mo dyan nag-away nyo, ikaw ba si Marisol? Kanang imo silingan nimo ba? Imo silingan sige mo nagpahilabot. Ako pa mo dako magaglawas dumuga. Si Dumuga ba? Uy, ay, nalagilagtin sa dain ay, kaya ginuo na bahala na niya. Ay, sa ginani na sa Marites, dada ko na ginuo, ay. Ginuo sa mga chismis. Pareha man katong ako ang kaila sa una oy ga. Unsa man? Kanang kuan kay to siya ba? Pretty na to siya nga tinuod siya nga Diyos ng kuron niya dito kanang smusa dito. Ay, sa dain na to. Ay, bahala to niya. Ay, mga drink, gusto yung mga ka. Ikaw ba, kusog mo ka masulsul eh. Uy ni balik ani ra ko unsay balita diri ba la kadako naman sa butindahan. Ano Uy, ka na tindahan? Grabe kayo. laki afam no. Si Afam mo eh. Ikaw kilato na kayo kanagin ka kalahas. Uy, ako nabana oy tagiya sa sidewalk. Tagiya sa tanan. Sidewalk! Bakit ano bigyan sa sidewalk niya? Gusto ka Marisol, ikaw bataka na kayo. Di pa kabangan ba? Ano kasi Tagiya tanan ko. mahal ka ni mo, maprinda ni mo, mapalit Uy, ni mo. daya mo ni 1.5 million. Hatis ni mo eh. Uy, kabunggahanay na baya ron. Ah, pus na. Ako gamay ra kay ni kuha oh. Pila may katibet ani? 1.1. Sabi mo na ba na? Kuan kanang Warag turko, mura po siya kuan. Di ba sabtan? Di ba sabtan si bana? Ay, pato, makarbungar, magtinda ka dagar, magbaligya, uy. Ano naman yung negosyo? Ano ani makati? Unsa man tuyo Uy, mo? na ako tuyo ni mo ba? Sa Marisol. Unsa man tuyo ni mo Marisol? Palmas, tagatong dako ni mo kawa ba? Kawa? Sa kawa, bikar magluto kung kuan ka ng... Nauli na to yung pinggan niya, yung gihulman nato usang tuig. Wala pa, sige lang, timbo lang nako, Marites, sige na, murag yung baka Kapit dili. ng Pasko, ano na kami uli? Unsa bulo? Iuli nako, timbo nako, Kasi nahulman? kawa ka, magluto kung baboy, tagaan pa, para kirig. Unara. Kalahat na, ang kaldero na lang, magpaparty ko, papritin ko ba ang kwartahan ko? Papakatulog ko mga silingan. Kaldiro. Taklo ko, para maluto ni kanon. Ikaw sige na kakulugan niya, wala kay uli-uli. Ay, kabala ka kay... Hormon. Mahal tagay na kasing gamay. Ay, dati hiulam. Sige na, good day. Dili ko di ko kung atong merkado, kay busy kay ko. Maapili na lang, sarap-sarap, ya. Unsa man taon ni mo? Nakay kutsilyo, ha? Ito yung kutsilyo, bari. Ay, kara... Unsa pa man yung hulon Mario? Yung sa Marisol. Ay, Amiga, matama. Nang sa mga maritis. ikaw ba, hulon na mo lang. Hulon mo akong bana. Gira, hulon mo bana. Ako lang po ka. Ah, di. Ano mo hulon mo? Sabi mo hulon mo. Mahal ma ko kuan, bi. Mahal mata ka ng yahong. Pinggan, duhagi, bi. Ako pinggan, ako mong itaguan. Kay magasgasan. Narautan na lang tanan. Oh, Marisol. Uy, ani-ani ka sa buntag. Nalag ka silig ron. Unsa pa? Mahal mata, termos, bi. Minom ko kape. Ako kape, yo. Wala ko termos. Termos. Mas ang gwapa ka bungga. Nas kong dumiga, oy. Uy, ang marunong ka bungga. Inani daan. Oh. Ay, salamat kayo. Sumis, Marisol. Tasa, mahal mata tasa ka. Nabuka ko tasa kay. Naman ni bisita dito niya. Nagbuhi ka manon niya. Tasa, lastahan yun. Lakadato na kayo ni mga marites. Uy! Sus! La! Uy, magkampay ang marites. Narao ka unsa mo. Salamat kayo ha. Ano dito? Uy, unsa mo. Balik ako. Nga, kato yung silingan dumuga to.